Balut. Balut. Ese está. Está. Balut. Isda. Paninit. Balut. Paninit. Balut. Paninit. Balut. Paninit. Hoi, balut. Buat na juwi mo palit tungod sa bahot sa isda. Bitaw. Ay, kana. Lamig bitaw. Paninit. Ay, ang isda, wa pa naluto. Kani naluto na. Kana lamig lagi ang balot. Kana. Ka. Daghan ba akong pan? Hoy, Tanawan lamig ang daghan ba balot, oy. akong pan? Hoy, taho. Paninit. Balot. Hoy, palit mo isda. Ay, di man makasabot.